hapon kaninyong tanan. May hapon usab kanimo. Aging pagsugod atong awiton ang pasiunang awit. O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Biton sa dagat, danagan mo kami sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave. Alan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa pamilya nila ni pangalan ni Joel o ni si Sabet o ang iyahang mga apo sa pangalan Timpang. Okay, no? Aniya kami isipundok sa mga devosyonista ni Senior San Jose o sa Bulahang Birhen Maria. Isip magtotoo nga migahin sa panahon aron pagpaambit ni ining nindot nga kahigayunan. Diin kami muhalad o pagampo alang sa pahinungod sa pamilya ngadto sa pagpangaman ni Senior San Jose o Bulahang nga Birhen Maria. Among kalipay nga moapil kamo sa malaumong pag-ampo sa simbahan alang sa pamilya aron mapadayon ang pagsaksi o sa kinabuhi sa pagtuo, sa pag-ampo o sa pagsuporta sa kalihukan sa simbahan. Musali kita sa grasya sa Dios. Dako ang among kalipay nga inyo kaming gipili nga maapil ang among pamilya sa pag-ampo nga gipahinungod kang Senior San Jose ug Bulahan nga Birhen Maria. Hinaot nga kahinuot, kimutan kami sa Dios pinaagi sa inyong mga pag-ampo ug pagdasig. Muduyog kami sa inyong mga pag-ampo ug maningkamot nga mahimong pamilya sa Dios nga maampuon, masimbahog ug maalagaron. Kitang tanan, Bulahan ka, Senior San Jose, magbalantay sa manunubos, esposo sa Bulahang Birhen Maria. Ang Diyos Amahan, mitugyan kanimo, sayang buktong anak, si Maria, misalig kanimo, Senior San Jose. Uban kang Maria, o pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, si Jesus, mahimong tao, o kumikuyo, uban kanako. Nahiwo sa uban sa Ginoong Hesus o sa Bulahang Inahan sa Dios. Ang mahal nga Birhen Maria, kami nagdaig kanimo, Senior San Jose. Uban ang matinud-anong gugma sa pagbuhat, gipili kami kanimo, nining adlaw nga among amahan. Among magbalantay ug among tigpanalipon. Senior San Jose, uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Giyahi kami diha sa dalan sa kinabuhi. Ipadangat kanamo ang grasya, kaluoy kadasig. Among itugyan ang among kaugalingon, ang tanan namong kahimuan, ug ang tanan namong gibuhaton, ang among pamilya, o tanan namong kalambigitan, nganha sa imong paggiya o pag-atiman. Midangop kami kanimo aron sa paghalad sa katawhan, ang among simbahan sa Pilipinas, ang among diocese, ang among parokya, ug ang pamilya nila ni Joel, Elizabeth, o Timpang, o isalit ka o Loie. Kitang tanan,
uban sa amahanong gugma ug pagpagatiman imong giatagan sa pagtagad ug gitukod ang kinabuhi sa Sagrada Pamilya dito sa Nazaret. Nagsampit kami kanimo nga imong panalanginanan ang among mga paningkamot ug tabangi kami sa pagtukod sa simbahan ang lawas ni Kristo diha sa masinugtanong pagtuo, makarunayong gugma ug ligon nga paglaom alang sa mahigugmaong amahan. Kanunay andam ikaw sa pagpaminaw o sa pagsunod sa kabubuton sa amahan ug nalalipod sa bata ni Jesus gikan sa kakuyaw. Ipahilayo kami sa tanang kakuyaw nga migwa sa bilis sa Ebanghelyo o pagtulungan sa among simbahan. Among gitugyan kanimo ang among panginahanglan o pangandoy sa magtultol kanamo sa kaluwasan. Gitugyan namo kanimo ang among pamilya o ang tanang mahal nga sila. Mahimong matinud-anon sa ilang tawag, isip salamin sa gugmas sa amahan dito sa langit. Gitugyan namo kanimo ang among mga buluhaton Sa pagtabang sa among mga isuon nga naglisod. naglisod, Gitugyan namo ang among lawas ug kalag. Ang tanan nga kanamo kanimo. San Jose ngadto kang Hesus ug Maria. San Jose, ipakita ka namo ang imong kaugalingon isip amahan. Giyahi kami sa dalan sa kinabuhi. Hatagi kami sa grasya, kaluoy, kaisog, ug panalipdi kami sa tanang dautan. Amen. Amen. Kinuklugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa bisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlan og Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon siya sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gipugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon Daigon ikaw, ikaw, O Kristo. Mubong kahilom, gatong pamalandungan ang Ebanghelyo. Mga igsoon ko diha kang Kristo, atong hatagan o pamalandong ang nindot nga Ebanghelyo nga mudasig ka nato aron mosunod sa panag-ingnan sa Sagrada Pamilya. Ang pamilya ni Jose, Maria o Ginoong Jesus. Ang kinabuhi sa pagtuo ni Jose o ni Maria, naghatag ka nato sa hustong panag-ingnan, isip mga ginikanan sa atong mga anak. Dili lamang kita mo pahimugso sa gasa sa kinabuhi, apan moadto mudala kanila paduol ngadto sa Ginoo, isip mga ginikanan. Gihagit kita nga mudasig kanila aron makigtagbo kang Kristo diha sa kasaulugan sa atong pagtuo sama sa kasaulugan sa pulong sa Dios, sa pagtambong sa santos nga misa o sa pagdawat sa mga balaang sakramento o nga mudala kanila paduol sa tinugdan sa kinabuhing dayon ang Ginoong Hesukristo. Apan mahimo lamang nato
nga mapaduol sila sa simbahan. Kung kita usab dunay pangandoy alang kanila nga maluwas. Ang kaluwasan makabuot pinaagi sa atong paglambigit sa simbahan, sa pagtuman sa iyang kasuguan o sa hingpit nga pagtuo sa Ginoong Hesukristo nga maoy nagtukod sa simbahan. Himuon nato nga panag-ingnan si Senior San Jose ug ang mahal nga Birhen Maria sa pagsunod sa kabubuton sa amahan ug sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Tabangan unta kita sa Ginoo. Ubos lamdag sa ebanghelyo nga gibasa hatagan og luna ang atong og pailog ug pagkahod unsa ang ilang mga kasinatian sa kinabuhi kuman sila mapaambit ang ayan nga kasalamatan. Mga igsoon ko diha kang Kristo, brother sis Joel or Brad Joel o sis Elizabeth, unsa man ang atong kasinatian isip sa Sagrada Pamilya sa inyong pagkuan. Unsa may ato ang kasinatian diha sa ato isip nga pamilya. Unsa man ang atong pagdasig sa espiritual nga kinabuhi diha sa ato ang pamilya o apo, unsa man ang atong mahimo-himo. Sama ni mo Brad, for example, sa Ebanghelyo, sa Sagrada Pamilya, si Senior San Jose mo atong sumbanan. Kita isip amahan, unsa man ang ato ang para masunod pud ang atong mga anak sa atong mabuhat. Buhaton niyo na pagpasunod sa mga puwan na maayo mo. Yes. Pag Na mapaduol sila kang Kristo. sa Ginoo. Ora din ako ipakambit sa Yes. Panguluhan nato. Pagsunod, pagduol o pagduol na sa simbahan para sila po mahimo po kang ehemplo para sa iyo. Si Sabet, si ato ang kuan po kasinatian. Isip inahan. Pasalamat ko sa akong mga anak na maayo sila sa akuan. Ako po maayo ko sila ha, maayo kong pagpadala sila. Yes. Salamat po sa Ginoo. Okay, isip simbanan, isip pamilya na atong madala. Kay mao man ang ato ang pangandoy na atong mga anak. Madala nato nato sa ginharian sa Dios. Wala nga atong ipakita sa ila kung unsa ang angay natong para makaatupod sila sa atong gustong padulungan. Labi na sa ginharian sa Dios, di ba? Okay, padayon ta daghang kaayong salamat sa inyong pagpaambit. Isip atong simbanan ang Sagrada Pamilya. Mapuyo kita nga adunay Dios nga sa atong kinabuhi ug mapaduol usab kita. Malambigit lamang kita unsa giingon niya, malambigit lamang kita pinaagi sa simbahan. Okay. Padayon ta. Lan sa tanang Kristohanong pamilya sa tibuok kalibutan. Sa matag pag-ampo kita motubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dongga ang among pag-ampo. Ang pamilya nga wala magkayusa, magiyahan unta sila sa lamdag sa Espiritu Santo aron mosubay sila sa dalan sa kamatuoran, sa katarong, sa pagsinabtanay og pagigugmay sa usag-usa. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga ginikanan mao'y mugiya sa ilang mga anak ngadto sa kaayo ug katarong pinaagi sa paghatag kanila sa maayong panag-ingnan sa Kristohanong kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga anak makaamgo nga ang ilang mga ginikanan mao'y gitugyanan sa Dios sa pagkiya kanila aron mosubay sa Kristohanong dalan. Magitudlo sa atong manunubos. Amahan namo anak ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalaron namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili kami tugyan sa panulay, kinunuan wasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kayong makasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayingon sa sinugdan, karon sa gyapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Katapusang pag-ampo, mahigugmaong amahan, gihimo mong sumbanan ang Sagrada Pamilya alang sa Kristohanong banay. Hinaot nga pinaagi kanila kami usab makasinati sa imong panalangin o bendisyon himua nga mununot kami sa imong plano uban sa among pamilya kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ug Sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan, nan paglakaw kamo kahigalaan, ato sa tibuok kalibutan. Isangyaw ang maayong balita, isangyaw ninyo ang kaluwasan. Ipakita ang gugmang kaayo sa tanan ninyong isig katao. Wala na kamoy kahadlokan, anaa ako sa inyong kiliran. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo.